Ginoo. Mag-ampo kita. O Ginoo, among gitugyan nga na kanimo ang kalag sa mga anghel ngadto sa paraiso. Sugaton kaunta sa mga martir ug dadon ngadto sa syudad nga balaan, ang bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Diyos nga maluluyon, nasayo ikaw sa kahigwao sa mga nagsubo. Imong gidungog ang mga pag-ampo ni atong mapaubsanon. Paminawa ang imong katawan kinsa nagasigit sila panginahanglan nganha kanimo. O likuna ang ilang paglaong pinaagi sa imong langit nung kaayo. Pahulay nga dayon nihatag sa igsoon o Ginoo. Mo pahulay uta siya sa kalinaw. Ginapunta nga ang iyang kalag o ang mga kalag sa tanang nangamatay. Pinasikat sa kaluoy sa Ginoo. Mo pahulay sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Amen. Ginapunta nga ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa Panginoong Kristo. Manalangin ug mupay na nato ug sa dakong gaagho, mupahid sa matag luha sa atong mga mata, sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu.